Gisugdan sa Cebu City Government ang pag-umol og Special Task Group nga motutok sa mga aksidente sa South Road Properties, ilabi na sa nakadaghang insidente sa maong dapit matag adlaw. Ang ilaharag yung focus nakatutok ra gyud sad sila sa SRP, no? So they are the first responders kung naay mga incidents nga mahitabo diha sa SRP, but of course once maka-monitor ta makapadagan dayon sa taog ato asad nga personnel. So they are operating 24/7 nga na siya motorized niya on motorbikes sad sila or patrol nasad sila pick up. Gani karong adlaw Nobyembre 20, duha ka aksidente ang nahitabo sa viaduct sa SRP. Unang naaksidente ang usa ka babae nga motorista nga nakaligis og usa ka 2x2 samtang nagbiyahe sa northbound lane alas 5 sa buntag. Matod sa Traffic Enforcement Unit nga self-accident lamang kini may resulta sa pagkabali sa kamot sa driver. Nga ratio niya nga nakaligis siya 2x2, mautong na outbalance siya nalamba siya sa daan. Wala gyud tay idea na ma'am kay mostly dakog posibilidad gyud kay nahog na siya sa truck or unsay kuanan niya kay Usa ka oras ang milabay, usa ka three-way accident ang nahitabo sa susamang dapit nga naglambigit og pickup truck, taxi ug motorsiklo. Gani mipahinumdum ang pangu sa Cebu City Transportation Office Raquel Arce nga 60 kilometers per hour ang speed limit sa dapit apan do nagihapoy mga insidente nga matala matag karon og unya. Usa sab sa nakit-ang hinungdan sa mga aksidente sa viaduct mao ang kakuwang sa suga. 60 ang ato ang speed limit din ha. But dili gyud na siya advisable for motorcycles. Makasugat ka og dagko nga truck, mura kag suyupon ba mo na termino sa mga motorista nga kung motor ka unya mopaduol ka sa truck nga kusog nga dagan, mura kag suyupon mao nang maunay ma-outbalance ka. Usay usasad sa problema diha sad sa viaduct kay murag dili jud kaayo siya kanang ashayag kumparar sa dinhi sa mainland. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.